Kamusta mga silingan? Welcome again mga silingan sa ako ang bagong vlog. So karong nga vlog silingan, pakita ta mo sa mga housing gagi-develop ni Liberty Land dinhi sa Lumbya. Natakaroon silingan sa bago nila nga project nga Gold Residences. Actually, mao ni siya ang ika 1 2 3 4 5 5 nga project sa Liberty Land dinhi sa Lumbya. So naatay una Westgate, ikaduwa kining Somerville, ikatulo ang South Point, ikaapat ang Mayfair, dayon ang ikalima silingan kay kining Gold Residences kini. Then ila ikaunom, pinaka latest gini lang nga project is kini Northville, first nga townhouse project ni Liberty Land. So silingan, sa makita niyo sa akong likod silingan, inani ang mga balay sa Gold Residences. So si Gold Residences mga silingan, na siya ay duha ka klase sa balay. Kining gitawag nato nga Aneya, dayon ang ikaduha is ang Magnolia. Ang Aneya, medyo gamay siyang balay kaysa Magnolia, na siya sa mga 85 square meter yang lot area. Yahang floor area is 32 square meter. Ang Magnolia, muna siya ang pinakadako nga house and lot ni Liberty Land ni sa Gold Residences. Lot area niya is 100 square meter. Dayon ang iyahang floor area is 42 square meter. So, di na ko maglangan silingan atong tanawon ning mga balay nga naa dinhi sa Gold Residences. So, una na to tanawon silingan ang ilahang Aneya. Sa makita ninyo sa akong likod silingan, mao ni ang ilahang Aneya unit. So, ang color sa atong Aneya unit is combination of off-white and then shadow white. So, mga neutral colors ang gamit dinhi sa Gold Residences silingan. And then, kung mabantayan ni mo silingan, ang ato ang roofing is nalang siya one direction sa atong roofing. So, paubos siya pa doon nato sa likod. So, limpyo siya tanawon silingan, minimalist design, mas fresh siya tanawon din sa gawas. Then, ato ang property silingan is naka-sliding window na po siya silingan. So, sa atubangan, is wakay sliding window dayon sa kilid pati sa likod silingan sliding window na siya. Ang atong Aneya unit silingan napa siya ay easement diri sa kilid ug sa tubangan. Mabantayan na to ang kilid silingan medyo luag-luag, let's say mga 2.5 meters ang kalap dun sa property nga easement ni Aneya. So maigo ang mga duha ka sakyanan diri silingan. Nandiyan ni sa atong atubangan silingan, nas mga 2 meters ang kalap dun sa iyahang front yard. Tanaw ta sa sulod silingan. Ang atong door silingan is made of flush door. Sulod ta silingan. Ang turnover sa ato ang Aneya silingan is bare units. Kumingon tag bare units silingan, wala gyoy partition ang sulod sa balay. Balay times. And then, so kini silingan. So from the entrance, kini silingan. So from the entrance silingan, money ang tagpo sa ato silingan. Either ni money ninyo nga living area, then amantay outlet silingan. So, natay outlet na rin yung area silingan. So, kiragya po ni mo rin yung living area ang dinhi. Dahil ang diri sa likod silingan, diri nga side, isang ato ang pato. So, pagsulod na to, sa atong right side, isang living area. Dahil sa atong left side, mas maayoy mo na to mga kwarto silingan. Kaya para ang kining ato ang living area din sa left side silingan, tapad siya sa ato ang dining area. So kining area silingan itong dining area. So ato ang living area silingan na siya doon kabintana.
Then ato ang dining area, nasa siya own niya, bintana, silingan. Then dinhi sa side, sa unahan, na itong nagsing silingan. So, ang sink na itong silingan is naka-ceramic tiles na siya by 8x8. Dahil yung money ang ito ang kitchen sink. I think stainless na siya silingan. Then ang ito ang muna itong kitchen sink silingan. Then ang ito ang faucet silingan is brass faucet. Ano siya? Na siya ay outlet na silingan para sa inyong rice cooker, coffee maker, shaker. So, kini nga area, importante din kayo na na siya ay iyang pabalingon na outlet. So, by the way, silingan, ang atuang lights diri is wala siya installed nga lights daan silingan, wire lang siya nga nakatibaw, so ready na siya pabutangan ng receptacle para sa inyong suga silingan. So, sa akong likod silingan, muna ito ang toilet and bath silingan. So, ilang toilet and bath silingan is complete features na siya. Na siya ay toilet, faucet, o shower silingan. Kumpleto na. Then, na ito ang floor silingan is naka-ceramic tiles na kugit siya mga 12x12. Pati ang ato ang wall. So, ato ang wall silingan is 5-layer na tiles. So, limpyo tanahon ang bathroom. Basta, halos katunga sa bathroom mga itong tiles. Then, silingan. Tapos ito ay window dere. Para sa exhaust na to pagpagawa sa mga baho gikan sa CR. So, nga to ang door sa CR silingan is made of PVC. Flush door PVC type. Advantage siya nga ni silingan, kaya dili siya magabok, malata. So, nga itong bathroom, nung siya ay, partition para pagkaliguanan o sa toilet. So, mas maayo nga PVC type at magiton nga sira sa itong unit. So, nito dili silingan. So, kini, matod pa sa ang gingon ko ganina silingan, mas maayo niya siya ngayon ay mong kwarto. So, ang itong isa ka kwarto silingan, mas gamay-gamay, dahil yung muna ito yung isa ang master's bedroom. So, depende yung silingan kung ang sa inyong master's bedroom. Pero, pwede na gagawin mo na iparehan ninyo pa dapat silingan inyong kwarto. So, sa ato ang kwarto, nasa sila ay tagsa-tagsa ang bintana. So, kining ang kwarto, si bintana ito sa tubangan. Then, kining ang kwarto silingan, kuhon, na kung siya bintana, dito sa likod. At ito sa likod silingan. Ato ang door sa likod silingan is flush door gapon made in plywood. Dili lang siya katong doorknob. So sa atong likod silingan, pakita nato ang ato ang service yard or service area. Natay mga 2 meters na buffer din sa likod silingan. Tinanay kalong atong service area silingan. So naana siya ay installed na sink or lavatory, cement lavatory with 8x8 nga ceramic tiles. So, nakagwapo sa niya silingan kay single attached siya. So, ang single attached na siya space sa tubangan, space sa likod, plus space din sa kilid. So, dili ma-fully consume ang imuhang property. Di pareha sa row house bitaw nga. Ang space siya, tubangan o ang likod lang. Pero sa single attach is natay space din sa kilid. Nice. Muna ang silingan. So karon, manaman ta sa aneya silingan, madto na pud ta silingan sa ilang pinakadako nga unit din sa Gold Residences kining Magnolia. So tapad ra niya silingan ini. Ana. Tapad ra niya. So ang ato ang Magnolia silingan, mas tapad-lapad siya og lot area, 100 square meter. Then yung floor area is 42 square meter. Compare sa niya, 32 square meter yung floor area. Dahil yun, neutral colors yapon siya silingan with, I think this is off-white or light yellow. Dahil yun, light brown. So, modern, limpyo siya tanawang silingan.
And then minimalist design pa gid siya. One direction gyapon ang iyahang atop, paubos pa dun dito sa likod, nakagatan na siya silingan, then naka-ceiling na siyang hard reflex, painted na silingan. And then ang iyang window silingan, same gyapon sa niya, sliding glass gyapon yung window silingan sa tubangan, tinis sa kilid, padun sa likod. Ang design, same gyapon sa niya silingan. Square lang siya, minimalist ang design. Dayo, naapagid siya ay bali, atop din sa pertahan or porch niya silingan. Ang kalainan lang nila sa bintana at silingan is kining atubangan na to, bintana sa Magnolia silingan. Yun yung silingan. Kaya na siya additional nga window din sa ubos. So, kung kana inyong living area di ang side, hayag inyong living area silingan. And, pwede na di mo pasigag suga ng buntag silingan. Then, gwapo po siya tanaw ang silingan. Tanaw ta sa sulit silingan. Tip! So, open naman din siya silingan. So, muna ilang ng pertahan silingan. Kini. Same gyapon silang pertahan sa aniya, flash door type gyapon, pero we design na siya. So, atong port silingan is na siya ito. Atong atop silingan is made of, pa na siya, hard reflex, painted na siya. Kini. Bare units gyapon ang turnover din sa Magnolia silingan. Walay ceramic tiles, walay partition, painted siya na delicious glossy, natural paint, nating color gray. Then, prepareya din siya halos sa puruma sa aniya, nasa tunga gyapon ng toilet and bath. Pero kung tanaw ang silingan, luag siya. So kung nakay living area, maluag. Nakay bedroom, maluag. Then napo kay dining area, maluag. So, pagsulod na itong silingan, sinya po right side, din itong living area, natay outlet para sa itong TV silingan, natay suite silingan, tugang niya itong suite silingan. So, kulang na nato sa takon silingan. Dayon, ang atong tiles, ang nakagawa po sa bare unit silingan is makabuot mo kung saan nga tiles yung gusto ibutang. Kasi gusto mo tiles na 30 by 30 or 60 by 60, itong dagdag ko nga tiles, or itong 60 by 30, itong rectangular nga tiles. So, depende yung silingan. O, dili baka mo gusto ganan ng tiles, marmol baka yung gusto. So, mo ako ng advantage points sa bare units. So, atong living area, lapad atong living area sa silingan. Dari na side, may specify gina ito ang atong dining area. Tungod kay naka sa silingan, no? Mag-identify niya daan sa lapit ninyo butay dining area. So, atong dining area is na siya bintana. Sa ito ang Magnolia silingan, isa lang yung bintana na sa tubangan. Diprasan nila is dua. Diba? Diya. Dari, isara. So, same gapon silingan, ato yung kadakon po sa ito ang kitchen sink tinis Magnolia, same regapon sa niya. Naka-ceramic tiles sa po siya ngayon by 8, wala pa yung cover ang tubangan silingan. Then, one layer may by 8 sa wall. Dahil, kini, silingan. Na siya may outlet. Then, sa inyos mahay, bali, bilhin nyo sa ibutang ang outlet of silingan. Pero yun ang silingan, kung gamyan mo sa atong kitchen, sink, pwede niya extend din eh. Then, naman atong outlet din eh. So, din eh, adya. At bang sa ato ang kitchen sink silingan, isa atong toilet and bath. So, atong toilet and bath silingan, same gyapon, PVC gyapon niya hang door, PVC plastic door. Dahil naka-ceramic floor tiles sa food siya, o ceramic wall tiles na 12 by 12. Limpyo, puti ang color sa atong tiles, sa atong floor, sa atong wall.
complete features na po siya. Na siya toilet, then na siya shower silingan, faucet, then na po siya bintana. So sa itong kwarto silingan, yan yung kalawag itong kwarto silingan. So nasa mga 1, 2, 3 katikang silingan, itong kwarto. So same gap po, na siya bintana, yung kwarto sa tubangan. Tapos siya bintana din sa likod silingan sa itong sa kwarto. Actually, pwede kita mo kayo mong tulog ka kwarto ang silingan. Depende sa anyo pagporma sa kwarto. Then iba ka agdartahan sa isa. Dahil yung sa dua, hindi niya agdartahan. So naka-islang ang isa ka agdartahan sa isang kwarto silingan. Ito tas likod silingan. Ang ilahang agdartahan mo din sa likod silingan is flash door. Diligya ko siya doorknob, kinilang silingan. So mo na ito ang service yard silingan. So naanay yung provision. So ito ang lavatory. Kini. So kini siya yung laundry area. Mabuta mong halayan din yung silingan. Then yung mong laba. Then mo itong tunganan sa inyong planggana. Maglaba mo. Or additional ninyong kitchen drain area, inyuha baka ni i-close silingan, himuan ninyo og himuan ninyo kitchen sink dinhi, kay og dinhi po ninyo ang lamisa, inyong dining area para ma-consume ninyo ang sulod as living area. So nagapon siya downspout, dahil tawag ni siling downspout from the gutter, padulong din sa ato ang catch basin. Hindi din yung silingan, pwede ganyan nyo pasimintuhon nyo din yung area silingan or sa katong bricks lang may silingan para limpyo tanawan ang inyong garage. So mo na ang magnolia silingan, ay ang matapad-tapad magnolia na po. Ang worth sa ANEA unit silingan, kinis akong likod silingan, kini, is 1.5 million. Kini siya. 1.5 million at 85 square meter lot area and then floor area nga 32 square meter. Kining ato ang magnolia silingan. Yan eh. At bang ani silingan, magnolia unit is siya. So kining ato ang magnolia unit silingan, this is worth 1.8 million. Dako man siya lot area, 100 square meter, then yung floor area, 42 square meter. Square meter. So, nakita mo nyo ganina silingan sa kalapad. Unfortunately, silingan, sold out na po niya siya ang Gold Residences. So, ako lang ipakita sa inyo ha, kung unsa yung mga klase nga balay nga gitukod ni Liberty Land din sa Lumbia. Dahil basin puhon-puhon silingan dahil na sila i-develop na po nga yung nanigyapon nga balay. So, at that time, suito na mo or kabalo na mo kung unsa na siya klase nga balay, kung sa'y sulod ana, no, unsa yung mga features anang abalay. So, advantage siya kung sa inyo silingan. Sa next vlog na ko silingan, pakita ta mo sa ilahang row house. Actually, nanapog ko YouTube sa ilang row house silingan. Pero, pakita ta mo sa Mifir na pod nga set up sa subdivision. That's it, silingan. Thank you. Thank you for watching my vlog, silingan. And then, matod pa sa mga ganina, sa next vlog na ko, feature na po nako ang Mayfair, ang mga row house sa Liberty Land. So ayaw kalimot og subscribe silingan ha. So silingan, thank you. Bye-bye.